Maayong nga adlaw kay tanan ano sa kita kini ang inyong gatuang nga programa sa TV Apollo Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International. Sir RJ Seno, tuban ko ninyo sa kadali nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong nga Katolika. So karon na ay nati tagaan og tawag ini nga tubag nga iya ba kana ni Kristo ng mga pastoy nga naghimog gitawag og mga milagro pareha ba ining maong gitawag og mga punduka, di ba? Grabe na nga tawag ini ano basta ayog mga masikitoon mga kamyan tawag ining nabi gini sila makaingon ta nga murag gahom daw kuno kay mga ayo gud na pud mga magtestimonya nga tawag ini nga mga ayo. So ang question is iya ba kini sila as Ginoo? Pinaka number 1 dili nganong tawag inang dili man anong dili man iyas kino. Number 1, tungod kay kining maong mga punduka gitukod lang og tao. Dili ni nagikan, wala ni nagikan sa ato ang Ginoo nga Kristo kay nang buto lang ning maong gitawag og mga tawhana karon lang 15th century, 16th, 17th, 18th, 19th, 20th century. Number 2, dili ka na sila tinuod nga man kay kanang ilang gipangbuhat wala na nakasulat sa Biblia og never na gisulti sa mga apostol o gibuhat sa mga apostol nang ilang gipangbuhat bisan pagabit-bit sila ngalan sa Ginoo. Ikatulo, nganong dili man mao kining maong dili man ni mao iya ni Kristo ning maong gitawag og mga tawhana tungod kay ang nagbuhat kining maong mga tawhana nga nagbuhat ni ining maong mga butanga way koneksyon sa ato ang Ginoong Kristo. Again, kay tinukod lang man sila og tawag ining tao. Manang sila tong maigo sa giingon sa St. Matthew chapter 7 verse 21 to 23. Giingon ni Ginoong Kristo nga sa moabot nga panahon daghan unya ang tawag ining moingon nako Ginoo Ginoo. Dili ba si imong ngalan nagbahawa mig mga yawa, dili ba si imong ngalan among giwali ang imong gitawag pulong, nag-ayo mig mga masakiton, naghimo mig mga dagkong milagro o sa may itubag ni Kristo sila pahawa mo kay wa ko kailan ninyo nganong wa man kailan atong Ginoong Kristo nining mga tawa na bisan pa og gidbit-bit nila ang pangalan sa Ginoo kay wala sila sa iglesyang gitukod sa to ang Ginoong Kristo. Buot ipasabot wala sila koneksyon sa Kristo nga mo'y tinubdan sa gahom nga unta makapaayo og tawag ining mga masakiton. And at the same time kini mga tawa na syempre ang yawa pud sab maghimo man sa mga dagkong milagro magpakaanghel ganas kahayag manang magbantay-bantay ta. So ang atong tubag bisa pa naghimo sila mga milagro basta dili sila sakop sa iglesyang gitukod ni Kristo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kining moong mga punduka, bugos, fake, og angayan nato nga isalikway. So sa wala pa nakapag-follow sa atong mga page, i-follow ninyo nga atong mga page RJ Horolan Sandra Second TV Apollo.argumento o gusab sa atong Kuya Apologist TV page. Pwede sa mag-send dinha og Facebook stars. And also sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga atong mga channels, The Lay Catholic Apologist International Official RJ Sandra Second TV Kuya Apologist TV and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede sa mag-send din na og super sticker, super chats, and the super thanks. And sa mga Katoliko nga gustong mutabang sa itong program, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang, suporta, pinagas itong mga account numbers, kanang sa mga screens, kanang nagdagan ng information, o pwede sab mo mag-message sa ang page kung bayar remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayong salamat in advance. O katulang una, Ave Maria, Viva Cristo Rey.